guys, so pasensya no sa mga kaatan na to da. So shout out sa tanang nagpa-shout out sa ako. Dili na ko maisa-isa kay unsa ni wala ni sa plano among paglaag diri. So nami ron diri sa Sapa guys. Daghan kayo. Kauban ako si Jimmy, si Mark Dave, si Ron. Then nami diri ron sa Sapa. Makita nimo diri daghan kayo kuan. So daghan nangaligo diri guys sa Sapa. So naibayad diri tag 5 ang entrance diri guys sa kinsa nga mo padre. So ana kay mga dalaga diri guys sa abot guys. So kita ni mo diri guys tara sa mga kan. So mag-interview ta ning isa ka naligo diri. Nganong naligo man mo diri? Gusto mi magpapasak. Gusto mi magpapasak. Gusto mi magpapasak. So, gusto daw sila magpapasa diri. Oh, kamo diha. Magpapasak. So sa mga uga diha, ani na mo magpapasa na ta. Okay, guys. So, ugar ba ya ko guys? Ugar ba ko? So, daghan kay mga bagubo na tanan guys. So guys, lingaw yung kayo dire guys. So yun ani lang ni guys Sapa ni pero nani bayad Jess. Di ka maligo, Deb? Di ka maligo? Ha? Hindi magbabasa. Ha? Narang puto. Oh guys. Adi malas. Why? Bisa nagluto anak. So guys, guys, nada tayo kuan diri ron si Gerald Val. So nada tayo sponsor karon guys. Photo. Ay, pangatas. Luto. So, foto. Imutan man daan ay required yun. Faisal. Naghalok mo ba? Faisal ba? Napasigay yun. Paghalok ka. Ano na ba kung hindi mo pwede kalimutan. Naligo mi kanina sa pakaron na napod mi ron diri sa kuan. Makita niyo pwedeng nindot gyud sa nanawon dira guys. So pwedeng nindot kita na guys. So para mo kaligo kaniya guys. Dire na pod mi sa kuan. Sa ni Colombia. Sa kay tao guys. Tawag ani nara ditong mountain top sa Pikas. Mountain top top. Dili ni mountain top. Mountain top top. Kuan ra ni kaning Top top. mountain unta unsa to ba? Mountain unta. Watong tabi. Oh, sulod mi dito guys. Mo to guys, morning gikagumtan tanan. Tawag adi dire. Morning para sa mag-uyab ra guys. Morning heart spray. Heart spray.